Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Tupi ug Tiboli sa South Cotabato Province. Sa maayong buntag! Mayong buntag Sabjil, ato sab kumustahon ang ato mga kapuso sa Tanggob City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, karong buntaga sa mga plantito ug plantita dinha. Asa ba ninyo sagad ginatanaw mang inyong mga plants? Mas nice, di ba? Labi na og indoor plants kung nakabutang sa ceramic pot. Ug karong buntaga, atong makauban ang ceramic pot maker sa Lanao del Norte Province nga si Elizer Danyas. Samtang saya ato sab kakuwaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka Davaoenyo nurse nga nagtrabaho karon isip healthcare quality and risk professional sa United Arab Emirates human siya gipasidunggan isip lakip sa 2020-2021 Top 100 Healthcare Leaders si Dan Lester Davon. Og sa besto, makauban at si Resi, si kapuso actress comedian Ai de las Alas. Sayang mga kapuso, karong buntaga, gusto ba mo makatilaw og Indonesian food? Pinasahi nga luto ang atong tampok sa Kumbira Express karong buntaga, kaya atong makauban ang usa ka international chef. Tama ka na, Jill, kay lutuan kita sa Indonesian chef nga si Bagus Murni ug gado-gado or vegetable salad nga adunay peanut butter sauce. Kabalo ko, excited na mo, busa, ani-ana mga kapuso. Good morning Mindanao! Maayong buntag kapuso. Today, I will cooking some food from Indonesia. But I'm not lonely. Today, I will cooking with Bu Lydia. We will cooking the gado-gado. What is the ingredient from gado-gado? And then first, we cut the vegetable and then boil on the hot water. After the finish, we cook the vegetable boiled in water. We will cooking the peanut sauce. We will blend the ingredient with the stone. This one in here. The first, we puring the peanut sauce. Peanut chunky. I already fried already. Okay, we have already and finished making the peanut butter sauce. After this, we will plating the vegetable.
Mayang buntag po. This is gado-gado, Indonesian salad, the peanut sauce with the vegetable. Thank you. Mga kapuso, dungan natong sayron ang istorya sa usa ka Dabawenyo nga award-winning healthcare quality and risk professional sa United Arab Emirates kung asa siya nagtrabaho. Si Dan Lester Davon. Sir Dan, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir, and congratulations! Okay lang, maayong buntag kanimo Argil, and maayong buntag sa tanan natong mga kapuso sa tibok Mindanao. Well, it's truly a great morning, sir, no? Kaya nakauban ka na mo karong buntaga. Ug unang-una, Sir Dan, please share with us shortly ang imuhang journey isip usa ka OFW and healthcare professional sa UAE. Ug what made you decide nga magtrabaho abroad? As a healthcare professional, I started working as a nursing assistant or nurse assistant sa usa ka 7-star tertiary hospital. And medyo taas-taas sa nga journey kay tungod lisod kayo i-climb sa corporate jungle. And having said that, I didn't have enough experience in the Philippines. Like, if you want to practice nursing, you should have at least 2 to 3 years of work experience in your home country. And tungod ana, dili ko qualified to have the license. So, ang akong gibuhat is I really pursued to be better, to be more of my profession until such time nga from nursing assistant na promote ko as administrator for risk management. And after that, after 6 months, na promote na pod ko as risk analyst until nahimo kong quality and risk manager. And now, I am serving the entire government of Abu Dhabi in a healthcare government sector as a risk officer. So dili kayo sa sayon na pag-climb up sa corporate jungle, but I made it through pure hard work and pure merit. And that's the most important thing, no, nga nalampasan gyud nimo ang tanang challenges along the way. Og sa imong years of experience, nakatukod na ka og kaugalingong kumpanya dinhi sa Pilipinas. Unsa ba ang services kay imong gina-provide sa imong company og unsa imong gina-advocate? Nagatabang ko sa mga kailangan og work to land a decent job in the UAE, especially sa mga nurses nga nasa Philippines. So I collaborated with other healthcare facilities na at least to help our fellow Filipinos na maka-land og job din sa UAE. So, it's about quality, risk, and patient safety. Mao na akong mga gina-advocate. Og just recently, congratulations, sanglit usa ka sa gipasidunggan sa International Forum on Advancements in Healthcare og 2020-2021 Top 100 Healthcare Leaders Award. Unsa ba ang imuhang mga significant contributions, sir, sa healthcare industry nga giila ang imong efforts sa moong organization? Well, that's quite unexpected kay tungod there were thousands of healthcare professionals around the world na really who deserve to be on the top 100, and ang criteria nga na-appeal para mapabilang ka sa top 100 healthcare leaders kay innovation, your contribution in the healthcare industry, what else? I think there were creativity. Ang akong gina-advocate is I always want to advocate patient safety. And if your core is patient safety, then that means you wanted to become that person of quality, someone who is very proactive in terms of identifying the hazards and risks, and at the same time, your infection control and other practices. Og nakadawat na po kag several awards in the past. Healthcare Professional of the Year, the Filipino Times in 2016, og Top 10 Huwarang OFW in 2017. To name a few, no? Unsa ba ang nag-inspire sa imuha to continue to exert an extra mile sa imong profession and to explore initiatives sa pagpalambo sa healthcare system? Well, to be honest, those awards or those recognitions are not part of, I didn't thought of it. Parang nahitabo lang siya, and maybe I am just fortunate enough that there were some people
who recognize your value in the healthcare industry, or me as a healthcare professional. Ako, wala ko'y tumong nga makakuha og awards. These are just bonuses. Pero ang ako ang tumong yun sa akong gisulti kaganina is patient safety. Ang core to elevate, to uplift the healthcare standards mo na ang akong basis is I always share my experience kay tungod I know where I come from. So gusto na ako matabangan ang Pilipinas na mulambo in terms of, standards na ma-follow nila ang mga international best practices, ang mga clinical practice guidelines, ug uban pa. So, mao na. Sir Dan, ang sa imong message of hope and inspiration sa atong mga healthcare workers here and abroad. Sa tanan mga kapuso nato, lalong-lalo na sa mga healthcare professionals, keep on dreaming. I know we all start low, but always aim to end high. Kay tungod like me, I started as a nurse assistant until I had an experience being in a managerial role in world-class healthcare facilities. Dapat buhaton ninyo is magpursige and always value work ethics and work hard. Dapat pure merit. Alright, daghan king salamat and continue to be an inspiration sa mga kabataan, ingon man sa mga young professionals, Sir Dan. And once again, congratulations sa pasidungog nga imuhang nadawat. Maraming salamat, Argil. And of course, daghan po kayong salamat sa atong mga kapuso. Again, keep on dreaming. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang kaayong salamat, Audrey! May buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Karubuntaga atong makauban ang usa sa mga dapat natong atangan sa Kapuso romantic comedy series na Oh My Love. Walay lain pa kundi ang one and only comedy queen, Miss Ai de las Alas. May buntag, Miss Ai, and we're so happy to see you this morning. Kumusta ka? Good morning and good morning sa lahat ng mga taga Mindanao. Maayong buntag and maayong buntag sa iyo, Attorney Resi. Grabe, you look so fresh and so young ngayong umaga. Ano ba ang pina-follow mo na beauty regimen, Miss Ai? Wala. Organic food ako for about 5 years na. And then, complete tulog, tsaka exercise, maraming water, and yung aking Haveliana. This time naman, Miss Ai, let's talk about the romantic comedy series na Oh My Love. What do you love about this show? Dito sa OML, kung ano yung role ko is ako yung boss ni Lovie po. And maganda kasi parang rolling story yung pinagtatrabahuan niya. So lahat ng racket meron kami. Meron kaming flower arrangements, meron kaming palod, meron kaming palabada, marami kaming mga paraket doon. So yun, boss niya ako, and sa akin siya minsan uutang pag yung gipit na siya. Mahalaga talaga ang mensahe ng Oh My Love, Miss Ai. But on your end naman po, meron ka bang mga practical tips naman sa tamang paghawak ng pera? Ay, oo. Di ba totoo yung kasabihan natin na yung gagastos lang tayo sa tamang paraan na meron tayong pera. Di ba? Kumbaga, beyond our means, wag na tayong gumastos kasi diyan tayo nagkakautang-utang. Sabi nga ni, di ba, Jinkitan di Bali na wala tayong iPhone, basta meron tayong e-phone. Looking forward talaga kaming lahat na mapanood ang Oh My Love. So please invite everyone, Miss Ai, na abangan ang Oh My Love. Yes, Oh My Love na po, malapit na, starring Ben Alves and of course, kasama po natin dito si Lovie po. At maraming iba pa po na magkakasama kami. Ito po ay sa February 15 na. Yan po ang aming premiere date, ang aming premiere night. So sana po ay makanood kayo dahil napakasaya po nitong palabas na to at marami kayong lesson na makukuha at marami rin kayong katatawanan. Kasi most of us here ay puro kami komedyante. So love story to with matching comedy. Perfect.
Daghang salamat, Miss Ai, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat, daghang salamat Mindanao. And that was Kapusong Miss Ai Dalas Alas. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sukad nag-quarantine, nagkadagan gayod ang maingon nato nga plantito o plantita. Labi na dinhi sa Mindanao, apan ang mga maanindot nga tanom o mga bulak, di gayod makumpleto kung dili ibutang sa patsada nga mga kaang. Busa karong buntaga atong sayron ang kinabuhi og mga obra ni Sir Eliezer Danyas, usa ka potmaker sa probinsya sa Lanao del Norte. Sir Eliezer, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay man ko, say okay ra. Sir, sanglit na uso na gayod ang pagkaplantito o plantita sa atong mga kapusong Mindanawan. Kamusta ba karon ang industriya sa ceramic pots? Ang industriya sa ceramic pots, nagkakusog ang among order, kumikan kay uso na kayo ang tanom sa klase-klase nga bulak. Gani sa mga order, dili kay may ka ato, among gipaningkamutan gid nga ilang mga order, amo gyud himo kay aron malipay gid sila sa ilahang order nga matagbo namo. Kay halin kayo ang among kaangkaron gani wa kayo may display kay anam nga sa ang among gitrabaho order na daan. Anam kayo ang among mga products. Pila na ba ka katuig anaa ni ini nga industriya, sir, ug paunsa ka nagsugod niini? Nagsugod ko sa 2006 antud karon 2021. Nag-apply mi diha. Sibo po sa amo ang skill. Kay kabalo magimi ng ceramics daan. Nag-apply mi diha antod nga pagkadawat namo na-develop samot ang amo ang skill bahin sa ceramics. Sir, unsa ba ang kalahian aning ceramic pots kung atong itandi sa mga kaang nga gama sa clay? Kaning amo adire kuan na ni siya sa clear gini siya kuan maming gitawag og terracotta. Ceramics patirera gini siya. Aga ng patirera gid siya ang ceramics. Kuan naman gud to sa mga stone pareha ng porcelain kana mo na ceramics. Tagpila sab ba ang presyo ni ining mga ceramic pots? Pila ang pinakabarato ug pila sab ang pinakamahal? Depende sa kadako sir, ang pinakabarato namo kato na po siyang gamay nga ang diameter mga flower pot number 6 mo tay kina baratuhan namo ang presyo ato 20. Dayon ang pinakamahal po namo katong ang diameter na siya ang kadako 18 diameter ang iyang baba tag 500 na to sir. Mo tay pinakamahal po namo nga pots. Sir, unsa pud ba ang maingon nimo nga pinakahalinon nga klase sa ceramic pots nga inyong ginahimo? Unsa sabang rason sa mga customer ngano kini ang ginapili? Kaning ang rason nga mo palit sila, nauso mo gud kayo ang bisan katong wala pa nauso apay pandemic. Alin ni gihapon ang amo ang kaang kay mikan kay sa quality mayo pud siya sa quality dayon. Kuan pud siya kanang dili kay siya dili siya gabok, lig-on gid siya. Dayon kaya ra pud ang presyo. Aduna pud ba higayon, sir, nga ang mga customer mismo ang magbuot kung unsa ang mga disenyo nga makita sa ceramic pots? Mo accept mi diha sa ceramics na ay mga order nga kanang mga lisod para sa nang ornamental jar kanang pang landscaping gani. Kanang inana ornamental jar na lisod gina kargadong mga deform. Kargado na siya mga design nga mga unique. So depende siya ang sukod nga gihatag unsay porma. Amo ginang mahimo ginamo sir kay mo man ginay among trabaho. Amo ginang mahimo ang ilang mga order. Kasagaran gyud malipay gid sila kay ang ilang gusto nga disenyo amo mang mahimo gyud. Sir, unsa sab ang tabang nga nahatod sa provincial government ngadto kaninyo nga nagahimo og kaang? Dako kay ni katabang kay katong mga tao nga walay trabaho nag-hire man diri og sa ceramics og kanang piecework kanang gitawag piecework binuok sila. Dako kay ni katabang silang pamilya kay naa sila trabaho din. Nabuhi ang ilang pamilya, nalipay pa din. Ang ilang gitrabaho, ang ilang mga item nga kipanghimo, napoy nalipay kay mahalin. Mikan sa ilang order pod. Mao na nga dako kay ni katabang sa tagsa nga pamilya ani nga trabaho kanang pag-piecework.
Sir, unsa sab ang imong nahimong sekreto ngano nilampos kaani nga industriya? Ang sekreto lang yun nga, number one yun, love gini mo imong trabaho. Dahil interesado gyud ka sa mga design nga wala pa nimo na ibal eh. Kanang naagig kay kanang interest nga makabalo pag yun sa mga techniques, sa kwan. Na although naaman ana may mga technique akong nahibalan pero gusto pa ko nga ma-improve pag yun. Kaya ron, ang mga customer, malipay sila nga mahimo na mo ang ilang mga order. Daghang kayong salamat Sir Eliezer sa imong oras nga gihatag sa At Home GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Okay, amping po mo tanan, sir. Salamat kaninyo. Say nagbunga gayod ang mga pagpaningkamot ni Dan Lester Davon sa pagpangita og mga bag-ong initiatives aron mas mapalambo pa ang healthcare system ug matabangan sab ang mga healthcare professionals nga makabot ang international standards. Samtang Jill, tungod sa nagkadaghan nga nahimong plantito o plantita, nitaasab ang demand sa orders sa ceramic pot. Diin usa sa nagahimo si Eliezer Danyas nga nakatabang sab sa ilang panginabuhian. Sayang mga kapuso, tambang ni kapuso actress comedian ay de las Alas na kinahanglan gayon ta mag-spend wisely aron dunatay savings. Ug ato siyang atangan sa upcoming romantic comedy series sa GMA nga Oh My Love. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Philip Pullman nga you cannot change what you are, only what you do. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.